Nagpahigayon og inspeksyon ang mga otoridad sa usa ka steel mill plant sa Villanueva, Misamis Oriental aron masiguro nga walay illegal nga mga aktibidad sa ilang operasyon. Ani ang report. Human ang nahitabong pagronda sa NBI, PAOK ug AFP sa usa ka steel mill plant sa Taguluan, Misamis Oriental dili pa lang dugay tungod sa mga giingong kalapasan sa mga regulasyon sa gobyerno. Usa ka joint inspection and assessment operation ang gipaygayon sa LGU Villanueva ngadto sa usa ka steel mill plant nga nahimutang sa ilang lugar. Tumong niini nga masuta ang kahimtang sa maong planta ug masiguro nga nagsunod sila sa mga gabayan sa gobyerno ug masiguro ang kaluwasan sa mga empleyado. Ang kana man lang lagi ang giingon lagi nga allege nga ang mga steel mills sa tibuok Pilipinas possible nga naay mga materials nga contaminated nga makasulod, raw materials nga mga gagalingon nila nga naay mga contents sa mga illegal nga mga chemicals. Sumala sa tigdumala sa maong planta nga aduna nay kapin 400 ka mga empleyado ang maong kumpanya. Diin 57 niini mga Chinese technical people. Apan gisiguro nila nga Pilipino ang mga nanag-iya sa maong negosyo. May plant manager, napoy production manager. So, naiuban expert sa melt shop which is sa Tunawan. So, also sa nai-expert pud sa overall kanang electronics, kanang mga control system nila. O dayon napod sila mechanical maintenance. Dugang sab sa maong kumpanya nga walay imported materials nga ginagamit sa ilang paghimo sa bakal. Wala sab kuno sila nagagamit og mga hazardous chemical. Doon sab kuno sila ginagamit nga device aron masuta kung ang ilang mga scrap metals adunay radiation contents. Before mo sulod, reading mi sa radiation, maglibot sa truck, especially drop side. Kung container van, i-open ang container van, dayon gamiton, uman picture sa truck, confirm nga normal ang iyang kuan, yang status, so pasulod na mo. Oh. Aron nga mahupay ang kabalaka sa publiko nga gikabalakang adunay radioactive materials ang ginagamit dinhi sa maong steel plant, ilang gibuksan ang ilang scrapyard aron nga mapakita nga pulos domestic materials lang ang ilang ginagamit sa pagluto sa ilang mga bakal. To the involvement of illegal activities sa ato mga Chinese nationals nga naa dire is so far wala pa. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.